Iyahay og diskarte ang pipila ka tricycle driver sa Davao City kung unsaon pagdaginot og gasolina karong wala gihapoy preno ang pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Busa mihangyo sila og 5 hangtod 10 pesos nga taas singil sa plitihan. Ani ang report ni Argil Relator. Inay magsigi og tuyok-tuyok aron mangita og pasahero. Diskarte sa tricycle driver nga si Sunny. Magpaugat na lang sa ilang tornohanan sa Matina, Davao City. Panigurado daw kini nga duna siya'y pasahero, una mo biyahe. Sanglit kalas o gasolina ang magsigi og bahis-bahis nga dili siguradong makakuha siya og pasahero. Medyo na bawas-bawasan yun kahit tungkol sa gasolina lang mahal kayo. Pero makabawi-bawi pa. Nagyapon ginagmagod dalaga po. Alas puno gayud matud pa, una sila mularga aron sulit ang ilang biyahe. Hinoon, dunay mga pasahero nga voluntaryong muhatag matud pa ug labaw pa sa minimum nga 10 pesos. Sanglit nakasabot na sa ilang sitwasyon karon. Na imuhatag 15, 20, pero kuan jud gyapon nang apiki gyapon kay taas jud kay kasaluyo. Di jud mi mo larga diri nga dili ma-sitting kay malugi man mi. Ang ubang pasahero makasabot na pero nagi gyapon di kasabot. Ang Matina Tricycle Operators and Drivers Association o Matrioda nakatakdang mudangop sa City Hall aron ipadayag ang ilang hangyo alang sa taas pamasahe. Buot nila nga kung magpasaka man sila og pamasahe, dunay legal nga basehan aron walay daghang kwestiyon ang mga pasahero. Ang muhangyo mi didto kay ang uban daw nana daw taripa nga patas nana sila taripa na ilang patasaan ang ilang kuan. Kami moadto ay pa mi og City Hall muhangyo mi didto. Kay lisod mo pa kayo may mupataas sa amo ang pamliti nya wa mi taripa. Sa Dumalag Gis na dati pwede gyapon na 15, 20 anak 15 okay ra 15 ang among times 20 man ang among kuan dia. Pwede 30 tahon 25 kay light ayo man ang sa times. Ang pasaherong si Hana nasabtan ang mulo sa mga driver kay sayod siya sa kataas sa presyo sa gasolina. For me po kay nakasabot sud ko kay nagtaas man gud ang gasolina so okay lang po na kay dili man gud nila kanang ilang kota gud everyday especially basi dili nila kanang mahabol ba so okay lang sa ako ana magtaas. Dunay grupo sa mga tricycle driver ang idangop sa Davao City Council adlong Martes aron ihangyo ang dugang 10 pesos sa minimum nga pamasahe nga kasamtangang anaa sa 10 pesos sub. Tuig 2020 pa man gud daw ang ulahing taas pamasahe sa tricycle. Nadawat na nato ang letter. Isulod na to siya for first reading the next session. Kunya, after the Holy Week, pwede na mag-conduct o committee hearing. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.